Karong adlaw birthday sa ato ang simbahan. Happy birthday! Nganong moingon man kog happy birthday kay karong adlaw mga igsoon mao man ang pagkunsad sa Espiritu Santo. No? Kanang Espiritu Santo kung baliko nato ang Genesis, ang creation mga igsoon sa ato ang kalibutan, hangtod nga ang tao gihimo sa Ginoo, ang katapusan nga mananap nga iyang ginhimo sa kalibutan, ang tao mga igsoon lapok man ta. No? O mo na siya tinuod, lapok ta. Kanagong ato magkalapok ka, nanay lapok niya mo pandayon ta mo muli kay ta kay hadlok ta magkahugaw di ka tagikan mo nang arpi kayo tag nailapok. No? O di kita nailapok ka rin sa ay lapok magkahugaw atong tiil mga ano na yun. So diha tagikan mga igsuon na sa bukid ay daghang lapok. Oo. Nang kani mga taga-bukid mahadlok maring lungsod mauwaw nga taga-bukid mailan man day nimo kay ang tiil mura magitaya-taya gamay tungod sa lapok. No? Yung maikog, mauwaw. Yan, di na ito ikauwaw, wala ito kahibalui, nakita, gikan tas lapok. Kunya, paghimo sa Ginoo, paghimo niya nato, moto usahay, di ako na'y sugilanon ng Ginoo, murag sa kadagdan siya ginimo ba, nayuban mo, giduka siya, para yun ninyo, igualis pa rin, magduka. No? Pagkaduka-duka, yun, kanini ang nayuban nga, nasubra ka pagkapait, pag nasubra pagkaluto, napait, nidukot, munang naas Afrika. Niya, ang uban, pag kuang gyud, pagluto gyud sa Ginoo, pag hulma na gyud niya, gibutan na tos ubig. Ang uban na hilaw-hilaw, muna puti-puti, na Amerika. O niya, ang uban, giluto na mga igsoon. Sus, nakalimtan man og balik. Muna na itaw nga itong sa tubangan, itong sa luyo, puti sa tubangan, may daghan na ng Pilipinas. Ang siguro na yung paputi, hindi rin yung now. Murag yung hinulmot sa pantheon. O niya, ang pinaka-luto yun, mga igsoon, wa maalibot di, wa mapai, wa kung magwangis luto, kadtong may pagkakayumanggi ang kulor, may pagka-brown. Ito, bisag unsang sugilanon, basta Pilipino na gani ang mag-istorya, kita maginay mo daog. No? Kita maginay mo daog. Mao na, nakita mga Pilipino, giingon pa nga sakto-sakto ragyod ang atong pagkaluto. Dili kaayo pai, di sad kaayo puti. Mao na, ay kanin yung kulor. Ako magpausap sa kong kulor. Naidagan hatag na kong glutatayon nga sabot. Ako na ko gamita, ang akong gamit, Bioderm yun. Pero ang IPI, wala nakabayad sa akong advertisement ha. Bioderm ang ginakong gamit, wala kay Bioderm, mahal-mahal na meron ng sulfur soap. Pila ka magyan ko na, kanang Dr. Wong, sulfur soap, pila ka man na, mga igsoon. Mahal-mahal naman, may ship ko, ato kong Bioderm, kay barato man ng Bioderm. Umahal na sa gani ng Bioderm, IPI, minaw ha, umahal na kasi gani mo, magkita na sa kong laing sabon. Mas barato pag yun. Ato dito sa barato mga igsoon kay, kada ito ng barato, epektibo, tanawa na mga igsoon, pagluto na ito sa Ginoo. Dili talagong, di sa tatantong puti. Sakto-sakto na yun nga pagkaluto. Kaya may luto sa kanon nga, hilaw na ta, luto, basa, kasi tawag niya na. Kasi tawag niya na luto. Lagat-lat, hilaw na ka, luto, basa. Lagat-lat, no? Oo. Pero kita, mga Pilipino, sakto na yun tang pagkaluto. Dili ta mahimong tao, mga igsoon. Nung dumina, kung ang Ginoo wala muhuyot niya ng akong Espiritu Santo, wa siya muhuyot niya na magpabilin tang lapok, mga igsoon. Nung dumina, wala kang huyot yun sa Ginoo, wala, nilihok ang tao. No? Sa tuha, natao siya dinhi sa kalibutan. Mao na mga igsoon kada ni Kristo,
na tao ang simbahan. Gihuypan siya o gilamdagan sa Espiritu Santo. O na nga, ang atong simbahan, giniyahan, human sa pagsaka sa itong Ginoo ngadto sa langit, mga igsoon. No? Ang Espiritu Santo nanaog dinhi kanato, ug siya hangtod karon nakikuban kanato, mga igsoon. Isip usa ka simbahan, ayaw mo paghunaon ng simbahan nga building, ha? Istruktura man na, hindi na sa simbahan, ha? House of worship na siya. Ang simbahan, kita nga nanimba karon nga gamay ra, mga igsoon. No? Kita mo isimbahan tagamig sumi. Ha? So hinumdumin na ninyo. Ya, magkatigong gani mo, magpaambit mo sa Biblia, maghimo mo sa inyong kasaulugan sa pulong diya sa Biblia, mga igsoon, kita mao ang simbahan, mga igsoon ko diya ni Kristo. Pentecostes, sa malang Pentecostes, mga igsoon, o na 50 kaadlaw, mausad to sa Karaang Testamento, ha? Gikan sa kaulitnan ubo sa pagmando sa mga Ehiptohanon, nibiyahe sila from the bondage of slavery sa Egypt. 50 kaadlaw sila nga nagpanaw, mga igsoon, na angko nila ang kagawasan. 50 usab kaadlaw human sa pagkabanhaw sa tong Ginoo, mga igsoon, hangtod na sa iyang pagsaka sa langit, mga igsoon, nga ang Espiritu Santo mikunsad dinhi kanato. Hangtod karon ang maong Espiritu, mga igsoon, nagkiguban kanato, naggiya kanato, nag-inspire kanato, mga igsoon. Mao na nga sa Ginoo kanato nga linamdagan sa Espiritu Santo, wala na kanato kung ikaw hilaw-hilaw ba nga pagkaluto, kung ikaw nasubraan ba pagkaluto, kung ikaw sakto ba, Pilipino na ni, sakto ba nga pagkaluto, wala na mga igsoon. Nga naman, kay giharian man ta sa Espiritu Santo. Nga sa ato pa, kitang tanan nga napuyan sa maong Espiritu, equal. Equal. Kitang tanan pinalabi sa atong Ginoo. Ngano lagi pader kung pinalabi pa, ngano nasunugan na dito taga-merkado lagi. Nya kami lagi dinhi wa mami masunugi. Ganahan ka? Isunod na itong imuha, sunod ko na to. Ha? Oo. Kahigayunan na to, mga igsoon. Nahitabo lang yun to. Ha? Oo. Di na to na malikayan ka ng diya. Itawag na to ng mga aksidente. Ha? Oo. Mayon po nga, murag ikaw na lang yun ang gidaog-daog sa Ginoo. Dili. So, di ka na siya mao. Ha? Kay naaman tayo kinabuhi, naagid na ang mga panghitabo nga dili na to malikayan. Apan ang tinuod, mga igsoon ko ni Kristo, kitang tanan parihara, pinangga sa Dios. Ang maong Espiritu nga nanao gikan sa langit, human nga ang Ginoo misaka ang atong manluluwas, mga igsoon ko ni Kristo. Mao kini ang gisaad sa atong Ginoo sa maong Espiritu, nga ang tanan nga gitudlo sa atong Ginoo ipadayon kini sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Ha? Kananay mo lakaw, sus muhilat magidayon ka, labi ng kanang karong adlaw. Oo. Akong obserbahan, magka-OA yun kaayo. Kay muhag pag yun, kanya muhilat, di na ta magkita, tapos sa mga ta magkita, Tingnan nga, pagdali na nila, kaya magsugo na mismo, siguro na. No? Pero ngayong ningaon, lambot lang uroy. Layo na kayo sa tinuod, mga igsoon. Apan ang maong Espiritu, nga diin, nipuli ka na to, o naghari ka na to, siya, mga igsoon, nagpailang ka na tong tanan, nga kita nga gihuypan sa maong Espiritu, mga igsoon,
gipadayag sa tong Ginoo na kita usab bililhon. Ang atong pagkatao bililhon. O naa gani tao nga magmara-mara nimo, naa gani tao nga mudaot sa imuhang dungog, mga igsuon. Sudana na gani ka, isumbong ka nga tos lain-lain iskina, gidaot ang imong pagkatao, pinamdumin na anato ang Espiritu Santo. Manukot gyudta, mga igsuon. Ano man, kay nadaot man ang atong dungog. So ingana, mga igsuon, ang kabililhon sa maong espiritu nga nagpuyo kanato. Spoko mo na, mga igsuon, di ka kasabot sa klase. Di ka kasabot, di ka sa lisura ka niyo, makasabot, makakuani. Kung saan ka na kuani pagkakuha sa dako kayo nga score, makakuha makakuni ini. Kung saan lagi isultis pa rin ninyo, ang po tauga ang Espiritu Santo. Nagtuon ka, huwa na ba yung tawag, Padre? Binditangin na nanin akong lapis, Padre, akong gulpin. Kasi hindi ayaw kami mo yung tubag. Ano ba? Pero di yun ako, pwede yun unta. Pero kung saan man, basig na iumos, Padre, sige na lang, ako na nasa bibitahan. Ngayon ta Ginoo, o Espiritu Santo, mahakbong ni huwa magtuon. Bibitahan ako. Uy, pagkaninduta, nibalik, pagkasunod si Mana, kay humana ang ilahang tawag na to aning, masana, left exam? Ako, masana ko anak. Sa left exam, ay anak ko left exam. Pagka mamagit pa din, salamat! Kaya ko nahilap ko. Katong bayhana, matuluto sila kabuo. Padir, salamat! Nakapasar man sila, sa ilahang exam sa let ko, sama na yun. Basta kayo mala sa education siguro na, no? Oo. So, education na, no? Oo. So, karon nakapasal silang tulo. So, wa sila kapugong. Moved by the Holy Spirit. Wa ko kabantay. Oo, kaya man sila sa Kristiya. Ni diretso bitaw ng hasmag na ko. Nagkuyawan ko ba niya? Christmas man. Dili ko kaila. Sus, ni diretso bitaw nagapos na ko. Salamat! Kayo pati. Gano'n lang sa ko. Ha? Oo. Ako silang gihinan. Sus, dahil abi ninyo mga inday. Nikalit lang mo hasmag na ko inyo ko gigakos. Makihapin mo na ko og grade. Oo. Pero anong pasalamat mo? Salamat kayo, Padre. Ano man? Hinudyo ka, Padre, nga tao mo ng Espiritu Santo panahon sa exam. O niya, ano sa man? Kapasal di tao ni Padre. Salamat ka, pagbibita mo sa lapis o sa multi. Kung sa may mong ipampo ato, Padre, ay awa mo ito, niyo ng Lord, sa imong Espiritu Santo, hagbungan yung tulog. Kapasal, mga igsoon. Tanawa, ha? Muna, mga igsoon kita ni Kristo. Dili nato ma-underestimate ang lihok sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo, mugiyaman ka na to. Kung na ito hinumduman, ang Espiritu Santo ba mo paundayon siya nimo sa pagbuhat o dautan? No, dili. Ano lagi pa din? Nagbuhat o dautan, nagmalampuson man ko, huwag manggil ko madakpi. Dili ito Espiritu Santo. Di, nalawa ko pa din sa Espiritu Santo. Sige ko, Espiritu Santo, tabangin yung taong ko. May tao na kaning akong ibaligyan na siya mo, di ko madakpan. Ay, salamat, Padre. Huwag hindi taong ko madakpi. Amo ba? Unya, lihok ko sa Espiritu Santo. Dili ito nilok sa Espiritu Santo. Espiritu Tondo. Pinamdumi na. Walay Espiritu Santo, nga muduhi ka na to, mutukmod ka na to sa paghimog na utan. Pinumdumi ka na mga igsoon. Kung nakapaminaw ka mo sa ikaduhang pagbasa, adunay, ganina, gibasa ganyan igsoon, adunay nagkalaing-laing mga gasa sa lihok sa Espiritu Santo. Una, tanawa na to din sa atong community sa Midsomi, mga igsoon. Tanawa na, gamay na tayo din ang mga bilbilon. Gamay ragit kaayo, ano man, kay magsige mo magbarog. Magbarog mo, trabaho ba mo sa iyong trabaho? Magbarog mo. Nya,
mo sa hapon magsuri-suroy, kano sa magmutago o butaon, ya sa lingkod mo. Pero magsigig tanaw ninyo, magsigig lagi magbarog tanawara. Nganong hangtod karon nakalahutay man ka. Ang tanangin mo kaugalingon, nganong hangtod karon nakalahutay man ka. Buhat ka na sa Espiritu Santo, mga igsoon. No? Ano na lang daan, paglahutay nimo, pagbarog nimo, tibuok gabi nga, nagtrabaho ka niya mga igsoon, dili na sa yun. Ha? Dili na sa yun. Ikaduha, gitudluan ka nga sawa nimo mahibaluin nga trabaho. Kunya pagkapila ka simana o sa kabuhan nga training, nahibaw na ka. Tanawa ra ang igsoon. Sa kalimitado kagamay ani natong utok, mga igsoon. Sa kalimitado sa tuhuna-una, ang maong espiritu migiya kanato. No? Na mayon, di usa ka tawag na to mga igsoon nga usa ka maalamon si Netsky. No, yun siya nga why Ginoo? Ha? Wala ko noy Ginoo. Pero nganong ang tao makahimo di man gikan ato gikan sa unggoy. Kasi man naghimo ang unggoy. Kasi man naghimo ani mga butang ani aron sa kalibutan. Ni kalitra ni Tunga, Big Bang Theory. Kasi man naghimo tong Big Bang. Ha? Katong tawag nato ani gasmag sa mga kalibutan o sa mga stars, mga igsoon. Paano manahimo man niadto? Tanan mga igsoon, mubalik yun nga iya sa Ginoo. O na nga, kining tanan natong mga paningkamot sa matag adlaw, ato gyud ka nang ibalik ngadto sa Dios. Dakong utang kabubuton nato sa Espiritu Santo, mga igsoon. Laing butang isip mo sa community din sa Mitsumi, niabot ang panahon, nga stricto kayo din ini, kunya katong panahon nga nagka-COVID mga igsoon, gamay na lang ang trabaho, ampo tag maayo. Ginoo kayo tag mo balik na sa trabaho, balik na ka-normal tanan. Nayo ba na namatay? Swerte mo, wa mo mamatay. Ha? Oo. Nagkatupad na namatay pa din. Wala ko ikaw sa Espiritu Santo. Wala ko ilihok sa Espiritu Santo. Lihok yapon mga igsoon. Pero di man ako matag-an ang higayon o ang panahon. Niya ka mo na nabuhi, ay sa mo patay-patay. Ha? O, padali yung gigmog kinabuhi. Ano man, mga igsoon, wa pa ang inyong panahon. Muabot ang panahon nga inyo na, ay sa talibad na mamatay. Ha? Mga igsoon. So, niling tumura, ang Espiritu Santo di ay migiya ka na to sa itong kinabuhi nga diin kita maka-appreciate sa ihatag sa Ginoo ka na to. Kung sa may ihatag sa Ginoo ka na to, ang Espiritu Santo muumol ka na to. Oo. Daghan siya katakos na iyang ihatag ka na to. Sama nimo, isip ikaw, usan ka sunubuan din sa Mitsumi, doon na kay katakos mga igsoon, nga di mo himo nining mao nga makina mo, trabaho nini mo, maneuver. Sama nimo, din nga department, dali kay nimo trabaho, paspas kay ka mo trabaho, niya pulido, quality pag yun, imo sandang talent. Naapoy yung ban, nga hinay kayong trabaho, usog lang ang chismis. Iya na sana, di ba nato na magbubutan? Naapoy yung ban, nga ang maayo kayong mo trabaho, ang ilahang leader, kanang ilang manager. Mamoy mo encourage sa iya ng mga members ng mga tapulan. Gawat og sweldo, tapulan di hapon, ha? So kana, kumigson, iya sa nagit. Una nga kanato, dili nato i-underestimate within this community sa Mitsumi. Dili nato i-underestimate mga igsoon ang mga gagmay nga mga gasa sa atong mga kaigsuonan. Nga naman, kay kana nagpailarang yun nga ang Espiritu Santo wala ubiya kanato. Hangtod karon ang maong Espiritu nag-encourage, nag-inspire kanato mga igsuon o usab nagpainit siya kanato alang sa atong pagpadayon sa pagpanaw o pagkinabuhi niining kalibutan. O mangayo ta sa maong Espiritu nga unta siya maghatag kanato sa giya aron sa ingon ang iyang simbahan magpabiling buhi hangtod sa ikaduhang pagbalik sa atong manluluwas ang Ginoong Jesucristo. Amen.